إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iman tuwalungan udinagaw iya ahad na giya iso kaya paniyatatan wa mga Muslim yuti suguan rakatano udin apiyakalang kapag yang kaya barm agus mga ulama tano unaan tano udin na mga kakatano sa ilmo na inanayaw tano bu sa giyang kutwa paman na orderiran kapag mga alas 8 na naptero si Mufti sa barm na nausayin tano daan agyang kuto makapantag ko kapagilaya ko ulan sa bulan Ramadan paman na inuto aya kaketenduat tano sa sumyul subulan Ramadan agyang kuto ulan o agyang kuto tigyan na ta'alika sawm wal fitr bir ru'ya paman na inuto sukapu sa agus sukabuka na aya pagilain tanong nagyang kutwa ulan. Why? So, miyaka piya-piya usayan, kagi pamanyan na dumadait sa gyang kaiya masa tano imanto. Ikadua ko sa itano, nagyang kutwa al-iktifa bi syahadatil wahid fi dukhuli Ramadan. Gyang kutwa miyakay laysi ko ulan na paman na miyapakay nagyang kutwa isabu ang makasaksiun. Ay man na siya mga Muslim na napurati ano to udato o di na sumanga ulama o pamakuad na miyaka saksi ay man na niya na milay niyan so ulan. Why? Batian tanudaan nagyang kaya hadith manunumpang sa gyang kuto kailaya si ulan si kapakasul bulan Ramadan o gyang kuto kapbuka tano. تجن عن ابن عمر رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا رأيتموه فصوموا وإذا رأيتموه فأفطروا فإن غم عليكم فاقدروا له متفق عليه ولمسلم فإن أغمي عليكم فاقدروا له 30 وللبخاري فأكملوا العدة 30. Yang kaya hadith na miyaka tita yan si Eko Ibn Umar. Yang kaya man nakapniyatan na miyaka simple. Yang kuto ini pangadu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sebutan tanu tu amadakal mga Muslim. Ugaid na sabab sa gyang kuto aden ap katuon si Eko mga pagaritano adisira na pagayon sa gyang kuto kadaklan. Naman upama ko uno ti tanwa baram na ayamin aya kitendu upama na sa katano na kitawag tanwa mga ngunutan tanwa mga Muslim. Naginan suparateya kapangunutan si ikudato. Upama ko supakang kagiyang kaya baram na ayam aya paman na aya kituru na saka na supakiro. Kikasupak kagiyang kuto mga ulama sa giyang kuto paman yan na mga suguaniran dagi-dagyang kaya kapaka mabetatan iman to. Tinagyang kaya hadith na miyaka tita yan si Eko Ibn Umar radiyallahu an. Apitro iyan. At tiginamiyan nagakan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adin yan diteroon. Paman nagyang kaya sahabi asu Abdullah ibn Umar na siniyan din mismo miyan nagsiko Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adi kundi teruno Nabi tanwa Muhammad idza ra'aitumuhu fasumu. Upama kumailay ni udina umailay ni wagyang kutwa ulan na pusa kanu. Kauto.
Amay paman na kamailay ni upuruman na faaftiru na bukakan wa tigu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na upama katigu Nabi sallallahu alaihi wasallam gumma alaikum na inip man o mga ulama na sutiral hilal na kiya dilungan su ulan. Kau tayo man na niya na kiya dilungan su ulan. Wagutiya bigaymin aw katarin wa nuhi dhalik udina kiya sapangan amakapal agebun anta aka uran tarintik udina susala kaurun natigu nabitan wa Muhammad faqaduru lahu na diyang kaani wagyang kuto agawi. Na isa inip man o mga ulama sa giyang kuto kiausayan o nakialuyan yan sa iko kitabu Muslim na tiga na faqduru lahu 30 na paman na ganapan niyo agyang kuto ulan-ulan na Sha'ban na 30 gawi. Sa iko Bukhari na tiga na faakmilul idda 30 na tarutupan ni wagyang kuto bilang ano Sha'ban sa 30 gawi. Sa manuto mga pagarina, o di may lay suulan ni man tuwagi ika-20 Agusyaw sa giyang kaya Sha'ban, o di may lay na aya kapaka pumuwasa tano, na makapsempur na tano na aya paganay bulan a Ramadan, o di nagawi isi ko bulan a Ramadan na alungan na salasa. Okay, na upamapmang kumaka niya tatano, o di na may lay suulan, na mapita insyaAllah naginan ipaganay gawi is ikubulan na Ramadan umaylay iman to na iman to kagawin na miya kasuljo bulan na Ramadan. Masya Allah. Pama kumaylay iman to paman na miya kalangkap o mga mufti tano giya mufti sa barm amilay is ulan na iman to kagawin na mga pednayas iku kagawin is ikubulan na Ramadan. Masya Allah. Na yaman na niya na miyari para dutano made ang mga ginawa tano. Why? Nagyan ko to ba sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nag-YouTube man ini pangduunian apa man yan apya sumaito tanay pangdunggaw na yan nasubutan yan ako mailay suulan na pusa ataw na udi mailay na pagaganap tano sa emadan yan na 30 gawi sempurna tano daabasan ikatalo kaul sa iku mga ulama di ka pagirawa man na yan na o pamago peniyata kay man to na peniyata ka pan mapitan ay ka pagkasampurna ka nami kay salasa di. Aya pitur unabitan wa Muhammad as ika-20 Agusyaw na peniyata kanu na umaylay niyo nagyuto sa puasa na udi niyo umaylay na ganap kan wa tigu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mga pagariya na unutan tanong sa mga ulama tanong penalamatan tanong ka sa mga ulama tanong sa giyang kaiyamasa. Na mauntulsiran ayat sa kauntuliran na aya uunutaniran na su hadithu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Titusiran na ahlus sunnah wal jamaah. Kaya manaptu ayaptirun ahlus sunnah wal jamaah nagyutos su mga tawa yuqaddimun naqla ala al-aql. Pamanap kusiran dan sa dalil na gusiran mo pemimikiran. Ugain na su mga ahlul kalam udina ahlul bid'ah na yuqaddimuna al-aql ala an-naql nasiran na pumimikiran sirandaan na gusiran bundalila. Kau tu yuti kan bida niyan. Eman niyan na bida sa mawata nagyang kutua mga tao ahlus sunnah wal jamaah gyang kutua mga ahlul kalam. Paman na api gyang kutua miya karaya-raya gna pekar gna nira na ginawairan. Why? Yang kutub mana ikadua hadis ami'alu Abu Hurairah radhiyallahu an natigana fa akmilu iddata Sya'ban 30 yawma sumpat panagyang kutwa hadis atigu Nabi ya tarutupan yusu Sya'ban 30 gawi. Nagyang kutuba kabasa Qur'an wa imanto na uditano makaniata na nangguna pantano mapita aisnin nagyuto ika-30 sa iko Sya'ban. Pero upama kung makaniata tano may lay suulan paman na inanayaw tano sa giyang kaya mga mufti tano na maka paman na teruuniran amay na tigiran na miya kaniya tatano sa giyang kaya mga darpa miyalay suulan na giyang kaya kagagawi na padaya sige paganay kagagawi si iko bulan Ramadan. O sa intano giyang kaya hadith inaloy tano. O sa intano giyang kaya hadith miyaloy tano biyatiya tano tiga nagyang kaya hadith nagi dalil
asu Ramadan na kipaliugat amay kamay layagyong kutwa ulan idha sabatat ru'yatu hilalihi amay kamay layagyong kutwa ulan sa ikubulan a Ramadan. Paman na giyang kaiyakap kila ko ulan na ginan ito sa sumyul sa bulan a Ramadan. Paman na ginan na ulan nanan o bulan a Ramadan. Gi paganayagawi sa ikubulan a Ramadan. Nagugyang ko to haditha mi ali tanuna gyang ko to ba paliugat mambu agyang ko to kabuka amay mambu kamay lays kanyan sa gyang ko to ru'yati hilali Syawal amay kamay lays ulan sa gyang ko to Syawal. Mga pagariya, so nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayaman nakatiruyan at tigyan na susaulan. Na aya kada kalian na udi 20 Agusyaw na 30. Sama no to na da 20 tanwagu walo, na da pan na 20 tanwagu, 30 tanwagu isa. Aya buah bilangan tanwa mga Muslim na 20 Agusyaw, agu 30. Nabat paman na da 20 tanwagu walo, agu 30 agu isa. So titu din ko marayag paman na giang ko to akabasa tanwa apya swata na sasabutnya na giang kaya kam bilang oway. Paman na sebutan niya nagyang ko takatero nabitan wa Muhammad at 20 Agusyaw agu manan niya na 30. Tigyan na wa anna hukma saum gyang ko to akukuma nagyang ko to kapusa agu gyang ko to kabuka muallaq bi ru'yah nagyang ko to ba amadi dipindi sa gyang ko to kailayatano sa ikuulan. Apiapan aya ukit nagyang ko to bil marasidi wal alati allati tukabbiru al mar'iyat giyang ko to atigitan wa pagusar tanu sa tarumpong. Anto na giyang ko to pada paman na basa giyang ko to teleskop. Giyang ko to man niya na tarumpong. Giyang ko to ba mapakaranin niya na giyang ko to mawatan. Paman na suwaga matan waga ma Islam na titu din ko malebud. Kenapa bu aya pitero yan na umaylay ni aya manan yan aya pagusar ni wa mata. Kaso mga ulama tanong na piperuiran pa na piyakairan pa nagyang ko to aya kailayaw ng gulalan sa gyang ko to ang mga pagigimu lagi nagyang ko to ang mga tarumpong na pagkapakayo to. Na, pada ko sa itanong na tigin nagyang kaya hadith nagi karina amataan na kanabatan ko agyang ko to ibratu bil hisab gyang ko to akang bilang agyang kaya ka kalender gyang kaya kalender na kapakaya na kapkeribatian. Kagaya mana niya na piyasad tanu din. Piyasad tanu susaragun. Na di tanu kuno talagang ko tasunaw na bitanu wa Muhammad 20 Agusyaw agu 30. Oy, ay mana niyan nagyang ko atigo mga ulama ala ibrata bil hisabi fi ithbati dukhuli syahri wa khurujihi. Kanabatan wa tigyan ku agyang ko to kalender ama papasad sa agyang ko to kapakasul bulan Ramadan o agyang ko to kapakaliw niyan. Ayan na rakatano mga pagarian nagyang ko ta pagilain tanu na suulan. Gyan na natigin na miya panutulo Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah aguso salakauron miya timu kun so ilmu o mga sahaba sa gyang ko to aya pagilain no mga Muslim nagyang ko to ulan. Kanabayaman na niyan ka kalender. Kagi sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya paman yan na inibigay niya na kukuman na birru'ya gyang ko to kailayas ikuulan la bil hisab na kanabagyan ko to kang bilang kanaba ka kalender na inuswaga matan waga ma Islam na agamay niya malamud kagigyan ko to kakilayas ikuulan na yudriku hal khas wal am paman nagyang ko to sumadakal ang mga tao na kilayran kesaksianiran udi nagyang ko to ay mananian na sakataw duwa kataw. Uy, o di nagyang ko to al jahil wal alim, gyang ko to atawa da ilmu yan, aku gyang ko to adna ilmu yan. Kantay di pergi benar saya mana na seulan na ulan, aya buat di pergi benar na betengen. Kagyang ko to normal atau ajahil api ada ilmu yan na ituro kaun seulan na tingin na uy ulan nanan. Jadi ni pagagirawaginan na alungan. Lagi iti mga ulama aswaga matan wagama Islam agyang ko ta ini pangdunia naginan ipinakamalebud kagigyang ko ta aya pagilin tano na suulan na api ada ilmu iyan anta aka ulama nasasabutan niya nagyang ko to akapaka gumawagyang ko to ulan. Tiga na wa hadha min rahmatillahi ta'ala bi'ibadi wa taysiri alaihim
nagina natigyan na mga tuos sagyang kutwa limo rakatano wallahu subhanahu wa ta'ala mga ori paniyan agugyang kutwa kapakalabudi niyan si rakatano si iko kukuman ay mga pagaryami si iko agama Islam di tanwa ki pakargna na ginawa tano ay manan yan na marayagatan tu agyang kutwa kaya tiroon nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ubatano pangunuti agyang kuto ayamanan yan na mga tao aayad narkiran na pagalangan tanwiran sa giyang kutwa kapugunuti tano si iku mga ulama tano mga datu tano yang kutwa basa mga wata kapamulias piyakalakalakan amay binigang makasayan si iku iblis kaso iblis na ayagalabagyan na pagalangan kaniya sa giyang kutwa kapugunuti si iku na si iku Allah gusto rasul beli kaniya na ayamanan yan na supakiro na upunan niya makasipat sa lagi daya sa mga tao na unutan niran sa mga ulamairan, sa mga datuiran na upunad niya matunatawa pengalang na paman na miya kasayan sa giyang kutwa sifat o iblis apagron niyan sa mga tao sa giyang kutwa kapangungunutan. Oy. Alhamdulillah kaya manan yan na apian to na ipteroon sa beed na madakalas iko mga tao amo unod sa iko mga ulamatano balasan wallah sa mga ulamatano siyapan siran wallahu subhanahu wa ta'ala panganintano paman na pagumano manan wallah sa mga umurira na ugyang kuto adiran di ka serbisyo si ku agamatan agama Islam. Oy. Malaman ari panalamatan si ku mga ulama. Oy udah siranaki nayamanan yan nagyang kai kulaw latano na nakuwatano si ku agamatan agama Islam. Isa sabab kiran wallahu subhanahu wa ta'ala gyang kuto adi tano kakepukas iku agamatan agama Islam. Oy. Pada ku sa itano natigi nagyang kaya hadith na makatuturo udi nagi dalil igira kiasa pangansuulan. Kau tayo man niya na kiasa pangansuulan kagiad na masaap kisa pangansuulan. Antonip kisa pangun igira mianguran udi nagyang ko tuwa igira makapalagebun. Gyang kaya kaya penyata tanu imantun alhamdulillah kada da abatano miya geda mauran aguda abatano miya geda mayamanan yan na giyang kutuba gebun agu tarintek udi na giyang kutua ketanu dani wa giyang kutua kiyang betua bulkan taal ayamanan yan na miya lo miya juga giyang kutua mapur abayan na giyang kanan mambu mga ingeda Arab na igira adna mas ayamanan yan na peka giyang kutua samber nama beger na kileyugi na giyang koto bayan na gitu emanan yan na pekalibuteng na isa na pumagadilong sa giyang koto kakilaya si iko ulan. Oy. Tiga na giyang kaya hadith na dalil sa igira kaya sa pangansuulan sa giyang koto emanan yan nagi ikagagawi ikatulupulo si iko Sha'ban sa lagi dagyang koto agubun udi nagyang koto uran nagyang kuto ba at terutupan tan wagyang kuto bilangan no Sha'ban sa 30 gawi. 30 gawi paman na iterutupan tan no Sha'ban. Tiga na wala yusamu yauma tilka layla na ditano ko pusa nagyang kaya kagagawi. Pamako kaya dilungan. Na di kun kanaba ko pusa yatigo mga ulama wa yakunu ma'na qawlu faqduru lahu na yakuna ma nagyang ko takegiraw na bitanwa faqduru lahu diyang kaniyo natigya na qaddiru iddata ash-shahra fa akmilu Sha'bana 30 yawman nagyang ko tuba taruto paniyo sa Sha'ban na 30 gawi sa lagi nagyang ko to hadith Abu Hurairah fa in gubbi alaykum fa akmilu iddata Sha'bana 30 pamanna upama ko kadilungan rakan watigo na bitanwa Muhammad nagyang ko to aulan nagyang ko to gana pakano sa 30 gawi si iko Sha'ban. Nagyang kana natigo mga ulama na nasun sarihun la yakbalu ta'wil. Pamana sa mga ulama tanong natigi na miya karaya ganan ad-dalil na di pa nakailangan ubatan o panawila. Ubatan ng ginawa egiya ki imaananan o di nagi imaananan. Nagina ni tindig o kadakalan sa iko mga ulama. Why? Ugaid na adin sa iko mga ulama tanwa aya madhabiran na sumadhab o Imam Ahmad ibn Hanbal mga tao mga Hanabila at tigiran na
kailangan den udina paliuga tagyang koto kapamuasa sagyang koto ikatlupulo sa iko Sha'ban kagagawi ko ikatlupulo ko Sha'ban amay kagyang koto kaya paniata na gyang koto ba kaya sapangan pamanyan na kaya sapangan sa gebun udina gyang koto uran ihtiyatan sa pangali agiging ko tumamu eman na niya nakaalangan pamana kepakay sisan suulan na aya denggaw kailay nagyang koto makapalagebun sisan din suulan na aya denggaw kailay nagyang koto kaya uran yan ihtiyatan na pangali at tigagyang koto mga ulama tano ayat tigira na inip manairan sa gyang koto katro unabitan wa Muhammad faqduru lahu bima'na dayiqu lahu al-adad nagyang koto bayamanan yan na kompresa ni wagyang koto bilangan o Sha'ban ayamanan yan na ayabu bilangan o Sha'ban na 20 ago siyaw gawi ayamanan yan na pakaito na paman nagyang koto pekasimpit nagyang koto bilangan agyang koto Sha'ban bida sila na ugyang miyaw na pitero tanwa genap uy nagyang kaya mga tao na tigira di si tanu buteman na so Sha'ban sa 20 ago siyaw gawi paman paman na mga ulama ini paman na munod si iko Imam Ahmad ibn Hanbal o Imam Ahmad ibn Hanbal tiganaan niya jala Sha'ban na 29 yawman nambuloy ko sa Sha'ban sa 20 ago siyaw gawi koto 20 ago siyaw gawi sa mano to nagyang kaya mga ulama o di nagyang kaya mga tao na upama ko iman to na ayad paman na miniya tatano na miuran o di nagyang ko to ba adna makapalagebun makalilibot nga dunia natigiran na paman natigiran na pusa tano iman to kagiya gyang ko to kaya sa panga nagyang ko to ulan o gay nagyang kaya mga ulama na ayarkiran na upun maliwanag ay lagi dagyang kaya paniya tatano nanggenap siran den o ay bu ito kapengaliran na igira emanan yan na kaya sa pangan suulan sa gyang ko to emanan yan na pitero tano tiga na qalu wa qad fassara Ibn Umar ayako na ini tafsiru Ibn Umar sa gyang ko to hadithu Nabi tanwa Muhammad hadha al hadith bi fi'lihi ayadali lagi ang kai ang mga ulama nagyang ko to pinggel bako Ibn Umar asu Abdullah Ibn Umar akatawan tanwa su Abdullah Ibn Umar na isanan ang mga la ilmu sa ikong mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa rawi askaniyang kunimian utul sa gyang kaya hadith wa a'lamu bi ma'na agu katawan yan agyang ko to ma'na agyang ko to hadith apitero Nabi tanwa Muhammad kagi sahabis kanian tigyan na piano tulo nafi apitero yan at tigyan na sukun su Abdullah Ibn Umar na igira ami po si iko Sha'ban agyang ko to 20 agu siyaw gawi ba'atha man yanzuru na paman na sumugus kanian sa gyang ko to mga tawa di maniyata o di na magilay sa gyang ko to ulan fa in ru'i fadak na upamat tigyan kumaylay sa ulan naayman yan na fadaka na sumyul subulan a Ramadan wa illam yura wa lam yahul duna manzarihi sahabun wala qatar asbaha muftiran na amay ka di may layagyan kutwa ulan aguda makaalangon nagyang kutuba su Ibn Umar naayman yan na ginaps kaniyan sa 30 gawi isi ko Sha'ban ugaida tigo nafi' na amay kaadna makaalang makalapis sa gyang kuto akakilayas iko ulan nasukon su Ibn Umar na pemuasas kanian. Kau tahu mana niya na pemuasas su Ibn Umar. Na anto na ay mabagero wa kaul sa gyang kutua dua. Kagi sak ayak su jamhur na tira na malagid o maliwanag anta kad na misa sa panguna basta di mailay sa ulan ang ganap tano. Ugay na sira na tigin na upama ko maliwanag ada mailay sa ulan ang ganap tano. Ugaid na upama ko paman na adna misa sa pangun na gyang kutuba pengalitano na aya ko na bilangan niran si iko Sha'ban na 20 Agusyaw. Ko tayo man na nagyutim bid andi mabagero akaul. Na tiga na huwa wal qaulul awwal huwa sahih. Ko tayo man niyan na so kun so paganay pitero tano gyang ko ta pitinagan tano apya kaya sa pangan suulan nganap tano sa 30 gawi nagyuto ko ni mararaniya korek. Alhamdulillah kasiyabut tano. Eno paniman to makalangkap sa mga ulama tano. Gyang kaya mufti tano din na sa mga ulama tano sa Marawi. At tingnan na damay lay sa ulan. Nangginap tano. Pamanap sempurna tano ayad na puasa. Nagyang ko to alungan na salasa. Uway. Alungan na salasa. Yuti ka sempurna. Na upamap magubira mielay sa ulan. Na namapita na insyaAllah. Na ptigir tano. Ptigir tano insyaAllah. Nah. Tumaras per tano sa giyang kaya ikadua pagusayin tano
pira bes katawi kailangan makasaksi amya kailay si ulan. Ako tayo mo pira kataw. Kailangan na 10 kataw ay man languniran din mailay sa ulan. Anta aka kiya sukudan nagyang ko tuwa sa kataw. Ay man na niya na isabu na namilay niya sa ulan na nasumyong si iku imam na tigyan na imam na milay kan sa ulan. Na mga di teriman tan wag yang ko to terimano imam wag yang ko to Peter uyan anta aka di. Nako tayo man na pagusin tanwanan. Berarti yang tanu dan nagyang kaya hadis. Tiga ani Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala tara an-nasul hilal fa akhbartu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anni ra'aituhu fasama wa amara an-nasu bi siyami rawahu Abu Daud wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim. Nama lagi ko to pamanas Ibn Umar su Abdullah Ibn Umar awata ini Umar bin Al-Khattab naskan yang panimyan nutul sa giyang kaya hadith ay magi ko to ka basa tanwa ulama skanian mala ulama si kuma sa rasul si ko ayamanan yan na mga sahaba radhiyallahu anhum tigiyan na pinutul Ibn Umar at tigiyan na miniyata sa mga tao sa giyang ko to masa ay man na nabibiyag pa sa nabi pamana inilairan sa ulan. Fa akhbartu Rasulullah nasakan natigyan na Peter wa kan sa Rasulullah anni ra'aituhu amila yakan sa ulan. Kato sa Ibn Umar na milay niya sa ulan. Kaniya ni miya kailay sa ko ulan. Na sunabitan wa Muhammad nagyang ko to akiyatiro no Ibn Umar fasama na miya muasa kon sunabitan wa Muhammad. Kato ay man na tiyari maya nagyang ko to akiyasak si Ibn Umar. Wa amara an-nasu bi siyamihi na inisuguyan pan si ko mga tawa kapusayran. Sama no to na tiyari maya nagyang ko to sasakataw saksi amya kailay si ikuulan. Oy. Di kailangan paman na managtano amya kailay siran sa Maguindanao na tigtano kailangan na makailay sa Marawi. O di na makailay sa Sambuanga. Kaya ta nga naging kutwa sakataw makasuksi. Na emanan yan na pengin benar tano importante na paman na dudu naging kutwa syarat mambu ini bagayron wagamatan wagama Islam. Oy. Kenapa kailangan na paman na gumiraw tanwa miya kaila ko nakisi kuan ay manan yan na fulan sa ulan natantay mga pedionary paman na 10 sila di saka taubo na manan yan na teriman din no imam agyan ko to paman na kaya saksi agyan ko to saka tao muslim. Ikadua hadis akali tanong na miya panutul Ibn Abbas at tigyan na anna arabiyan jaa ila nabi saka tao tigyan na araba miya kaumasi ko nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Peter wagyan ko to saka tawa Arab inni ra'aitul hilal hay atigan hay Rasulullah na milayakan so ulan kau tayo man niya na giya sumasa lagi dagi nga masatano di tano dimniata na bedem ya kau magyan ko to Arab at ya Rasulullah milayakan so ulan Peter nabi tanwa Muhammad kagi dira na yang makikilala kada ngaran niya saya ka Arab ay man niya na miya panutul tigu nabi atashhadu an la ilaha illallah kaya tigyan Arab na bangap kasi aswallah naskanya ni titua Tuhan na tigyan na kala naam na tigyan ko to Arab uay pisaksi ang aswallah udi na datuh na titu ay nun aswallah kala atashhadu anna Muhammadan Rasulullah kaya tigyan mama na bangap kasi su Muhammad na sugu Allah na tigyan pambuagyan ko to Arab uay pisaksi anakan aso Muhammad na sugu Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na Peter unabitan wa Muhammad. Tigyan na fa'adin fin nas ya Bilal. Pangalangga pangasi ko mga tao ay Bilal at tigyan. Aniya sumu gadan apu sa siran mapita. Kau tayo man aniya nasasakataw man amya ko masik unabitan wa Muhammad. At yarimad unabitan wa Muhammad. Importante yaki mga pagarian na Muslim. Importante na susaksian niya na suwallah na ayat titu wa Tuhan. Agwaya man aniya na su Muhammad na sugu Allah subhanahu wa ta'ala uripan niyan. Nagyang kutuba aginan idalil ay naloy o mga ulama tano apkap ke pakay agyang kuto sakataw. Gyang kuto sakataw ang makasuksi. Oy. Na, usain tano agyang kana na hadith. Tigyan na al-hadithu dalilun ala annahu yaktafi bi shakhsin wahidin yukhbiru bi ru'yati hilali Ramadan. Yang kaya tigyan na hadith mi ali tano nagyang kutuba kiya sukuda nagyang kuto sakataw amama. Makatero udi na makasaksi sa giyang koto kailaya sa ikuulan sa ikubulan a Ramadan. Sawaun akana zakaran am unsa. Kau tayo man na niya na malagi dugyang koto taon na mama anta kabubay. Ako to ke pakay penari giyang koto bubay. Amay giyang koto bubay na ayam pamanas kanya ni miya kailay. Na sumanga dato na desiran makailay. Na ke pakay kumansubai ayam makailay. Bisarti an yakuna musliman aya syarat
nagyang kutwa miya kailay na Muslim. Ayaw man niya na pagaritan no Muslim. Gina natigin ayamitin degesan na su Umar, paman na su Umar Amirul Mukminin. Ikaduan yan na su Ali. Ikataluiran na su Ibn Umar radhiyallahu anhum. Na si mga ulama na su Ibn al-Mubarak. Na wa hadha huwa al-masyhur na gina natigian lumalangkap atin degu al-Imam Ahmad was sahih agu korek atin degu Imam Syafi'i rahimahullah. Kau tayo manan yan na dua si ko mga imam tano na telo si ko yamanan yan na mga sahabat gina ni tindegiran basta Muslim malagi duda tu anta akabubay ayamanan yan na sasakata o makaili si ko na teriman tano agyang kutua ayamanan yan na agyang kutua khabar yan agyang kutua kailay na si kulan. Wa in anna katro udina ay kadu qaul mga ulama atigira na annahu la yaqbalu illa ithnani paman atigira na diketerimaki enunta na dua katawa makailay ay manan yan na ay maka sekasi nagyang koto ay manan yan na dua kataw na ayakun mambu amitin degesan na qaulu Uthman so Uthman radhiyallahu an siya paman na ikatelu ami khalifah Rasulullah so Uthman wal Imam Malik ay kadunya na so Imam Malik wal Laith wal Auza'i wa Ishaq mga ulama ini ayakun daliliran nagyang koto ami panutul o Abdurrahman ibn Zaid ibn Khattab askan yang kun nam piangusyatan yan sa mga tao sagyang ko tuwagawi ayamanan yan na kandudu iman to lagi daya pama na ayamanan yan na piangusyatan o Zain ibn al-Khattab sa mga tao Peter iyan inni jalastu ashab Rasulillah mata natigyan na ini pagpedakan sa mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagupengingis na kansiran wa innahu mahaddathuni na mata nasiran na aya Peter iranakan namataan ko na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya Petro iyan sumo li ru'yatihi paman natigin na pusa kanu si iku kailayan niyo si ikulan wa aftaru li ru'yatihi agubuka kanu si iku kailayan niyo si ikulan wansuku lahu nalagi diyan mambu agyan ko to paman na suhaj giradul hijja nalagi diyan mambu ayamanan yan na pagilayin sa ulan sa agyan ko to kapakasuludul hijja fa inuhum alaikum fa akmilu 30 na amay kakasapangan kanu naganap kanu sa 30 gawi ko Sha'ban nakataya sudah liliran tiyan na fa in syahida syahidani fasumu waftiru na upama kuad na makasaksi adua saksi syahidani ayamanan yan na musanna syahidani fasumu waftiru na ayamanan yan na pusa kanu agubuka kanu atigo Zaid ibn al-Khattab ayamanan yan na arkiyan nagyan ko to adua makasaksi paman na dinan terima suisa we nagyan ko to ayamanan yan na napaganay na sasakataw na terimaan tiga na wal qaulul awwalu arjah nagyan ko to atigian apaganay Peter tano di na inaloy tano atin degu Umar agus Ali agus Imam Ahmad agus Syafi'i agus salakauron nagyo temanan yan na mararani si iko benar paman apya sakataw makasaksi nagyan ko to ba ayamanan yan na terimaan tano to ay terimaan tano mga pagariya gitu suka kapakasul bulan Ramadan gitu suka pakasul bulan Ramadan Giyang utop man nakapaliw niyan, na ino sa iyo mga ulama, pirap man saksi. Ako tayo man, napiyakan bidira, nagyang ko to, paganay, o bulan Ramadan, o giyang ko to, kapaliw niyan, giyang ko to, ay man na niyan, nakambuka tano. Tigyan na, wa ammal khuruju minas siyami, fala yuqbalu fi illa shahadatu thnaini adalaini fi qawlil jamhur. Giyang ko to man, nakapakaliw bulan Ramadan, na tigyan na terimaan. Enunta nagyang kotwa saksi adua katao amauntol. Kau tayo man niya adua katao amauntol. Sagyang kotwa ginan kakaul naginan ipitindagan o kada kalan sa iko mga ulama. Lima taqaddama fi khabari Abdurrahman ibn Zaid. Nayad na yaman niya napitindagan niran nagyang koto. Hadith o Zaid ibn al-Khattab. Abdurrahman ibn Zaid. Uway. Ayaman na nagyutoy pamanatin dagiran. Uway. Ayaman na niyan. Naigira buka na kailangan na dua maka saksi. Nah, ada pa na ikadu katuro mga ulama. Uy. Atigan annahu yaqbalu qawlun wahid. Apa man nagterima na tigira nagyango to sakataw. Apa gira buka na sakataw buwa makailain na terimaan. Lianna wahadu tarafay syahri Ramadan kagiemanan yan na pagalindunan gyang ko to ba ahadu tarafay syahri Ramadan ayamanan yan na pagalindun to paman na makasusul jagyang ko to bulan Ramadan asbahal awal na miplagi din nagyang ko to paganaya kapaniata yun na natigyan ayamitindag na so Abi Thawr wa Ibn al-Mundhir wa Ibn Hazm
ونسبه الخطابي إلى بعض أهل الحديث وما ليل الصنعاني واختار الشوكاني. Mana mada kala mga ulama amitin degon. Way. Ugaid nagi uto aya rakatano nagi ko to atindag o jamhur paman na aya terimaan igira kabuka nagi ko to adu kataw. Ay man na aya sama na aya tindegon tano na igira sul Ramadan na kepakai Suisa na igira ay man na nabuka na du katawa ay man na na makapsaksi. Nah, tigyan na padaku sa itano sa giyang kaya hadith na giyang kutwa sunnah kun. Kau emanan niya na sunnah kun suka peniyata sa giyang kutwa 30 sa eko emanan niya na syahar minas syahar giyang kaya 30 gawi. Iman to emanan niya na kagagawi na sunnah kun to. Eman na pada na sa eko sunnah Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asa katanu mabu ang mga tao na magunod tano. Oy, kana bertanu aki supak. Mama na tiga na istihbabi tara'il hilal. Paman na sunnah ko nagyang ko to kapagile tano sa iko ulan. Oy. Sabab sa gyang ko ta ketro ono Ibn Umar taraan nasul hilal. Eman niya na inilay mga tawag yang ko ta ulan. Wala sima man razaqahumullahu ta'ala hiddatun fil basar. Bulaboro na tigin nagyang ko ta mga tawa bigan siran wallahu subhanahu wa ta'ala sa eman niya na mapiakap mamakap mata. Kagibida-bida man asutaw. Adna mga tawa di pagkaklaro. Nadap man ang mga tawa miya makapiapi kailay. O paman nagyang ko ta mapi kailay na kailangan o agamatan o agama Islam agyang kutuwa paman na kapaniyatairan. Tiga na wa huwa yadulu anna dhalika hadi washabi nabi na makatuturan na tigyan na ginan na padanan sa agyang kutuwa turuan o mga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lianna fihi maslahatun azimatun lil muslimin na agyang kutuwa tigyan kapaniyata na mapapadalam sa agyang kutuwa maslaha umpiya sa ikuayamanan yan na kadenden o mga muslim. Way kadenden o mga muslim. So yaman yan mga bangsami ayaman yan na ditanwa ki binasa nagyang kaya kay sa tanong. Oy ayaman yan na may sa tanong manari. Oy na yaman yan na gyang ko to kenegtano ayaman yan na pagumpare kan tanwiran na ditanwa ki miyog ayaman yan na si tanu mangungunutan si ko mga ulama tano kaya man yan na miyagan na tsiran makapagikhlasiran sa gyang ko to paman na maslaha o piyara katano ayaman yan na mga Muslim. Padirwa kalo itano na tigyan na sa tao ang mailay niyan sa ulan ra'al hilal nagyang ko to ba kailangan na misampay niyan mibalita iyan maturo iyan to sa iko imam udi nagyang ko to man yunibuhul imam udi nagyang ko to makasasalian ti si iko imam sa gyang ko to man niyan nakapakalang kapas iko tao ay man niyan na so mga pagaryami amya kay lekano sa ulan na kapakayo milay niyo nakunta kanyo so ay man niyan na mufti tano na nasampay niyo kinano din na so mga ulama ay man niyan na mga kakatano sa ilmo na turuan niyo kira na milay niyo so ulan way milay niyo so ulan tigyan na anto na mani kuswa utawa mele niya sa ulan paman na mele nga sa ulan ugi na detari mau deto ay man na niya na tingin na diaki ay man na niya na dengan dumailay ugi na mele nga pure ay man na niya na kapakaya maulaulay ni ay man na mele nga sa ulan na sumyong ako imam na tika imam mele kan sa ulan na tingin na di ka kayo di pamrak dengan mele sa ulan na ito na isuun ka ito na ipaman ako kumana ka sa ginawa nga tigyan na thumma man ra'a hilala Ramadan wa rudda qawlu tawa mele niya sulan ugaid na da tarimaso katiruyan fahal yalzamu sam ino skanya no pamas kanya na miya kay lesi ko la ino bas kanya no pamanas kanya mo ipumuasa api adi miya muasa sa mga tao ay man na ginawa niyan qila yalzamu adna mitro si ko mga ulama uway ay man niyan na askabu miya kay lero na pusakan uway wa huwa qawlu aktharul fuqaha na ginanatigyan ikatero o kadakalas iko mga ulama mga fuqaha. Sabab sa gyang ko takatero nabi yasumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Pusa kanu ko kailahin niyo sikulan na yaman na niya nabuka kanu sa gyang ko to kailahin niyo. Uy, nagyang ko to tigin na sakatawa mama na mele niya sa ulan. Udi na sakatawa na mele niya sa ulan na kailangan na makapangunutan siko paman hadithu nabi tanwa Muhammad apiapan datari maudat wa gyang ko to kaya saksiyan. Ikadua kaul natigan annahu la yalzimuhu sawm. Yun natigyan mi papali ugat suka pusa. Ay man niyan na kailangan na makaunutsi ko kadaklan. Way api amili niya din mismo. Na man niyan na di at yung mga ulama kailangan na di ka makapusa. Lian al-hilala mahalla wa syahra la ma la ru'i.
Kagigyan ko to ko na suhilal, agyan ko takakile sa ikulan, agyan ko tahalla wa syahra man na lumiyang ka. Ay man na niyan na lumiyang ka pamilya sa ulan, kana bagyan ko to akile ang kaon. O ay man na niyan na tindagaya Ahmad ibn Hanbal Ahmad ikhtaruha Ibn Taymiyah gugi miya pili paman na madhhab Ibn Taymiyah. O ay gyan ko to man na niyan na api ang aktigan milay na upama ko suimam na dagan niyan na paratea, na kana ba ka makapamuasa kapakarang kasi ko mga tao. Gyan ko to paganaya kaul na yaman na natigyan na apias kabu na pamuasa ka nagagimile yung kaso ulan. Uway. Si man si ko kabuka, apaman na mile yung kaso ulan sa agyan ko to Shawwal, agyan ko to kabuka tano. Warudda kaulu fa innahu la yuftiru, nagyan ko to ba sumiyok man ko ilang imam natigyan na imam mile yung kaso ulan. Ay man na niyan na iman to na buka tano mapita ka mile yung kaso ulan. Ugay na si imam natigyan na rudda kauluhu, ay man na niyan na inar niya nagyan ko to akatero yan tiga benda na natigyan di pure fa innahu la yuftiru nagyan ko to ko na lagi do tuwa tao na kanabas kaniya buka ay manan na dibuka kagaya manan na datari mao imam nagyan ko to akatero kaya saksiyan lianna hilala Shawwal la yathbutu shar'an illa bi shahidaini kagigyan ko to ulan si iko Shawwal na di ke confirm o di na di ke sigurado sa ayamanan yan na inibigay wagamatano agama Islam ako kuman nagyan ko ta syahiden gyang ko ta katirutano kagiya adu katawa makapsaksi na uska buyamanan yan na miya kay layron na isa-isa kailangan na ayamanan yan na madua gyang ko to maka masaksiyon wa huna rawahu wahid naskan yan bui miya kay layron na sasakataw na ginanatigyan na kaulu Ahmad pitindaganan Ahmad wa Abi Hanifa wa Malik aguso Abu Hanifa aguso Imam Malik so ayamanan yan na pamanaw sa kabu miya kay layron na nabakang buka kaya man niya na pumuwasa ka kadagkas sa mga Muslim. Ay kadua katero mga ulama na annahu yuftiru sirran. Agyan ko to ko na miya kay lay isa nang bukas kaniya na sekreto. Ay man na si sekreto niyan sa ginawa niya nagyan ko to ay man niya na kaya bukan niyan nagina natigyan katero o Imam Shafi'i agus Ibn Hazm. Ay man niya nagititin ng Imam Shafi'i ang bukas kaniya na sekreto. Wagi miyali niyan mamusulan. Ay mana na apiada miya padi na miyali niya sa ulan napakabukas kaniyan sa sekreto. Wal awwalu arja na yatigyan korek madhab mga ulama nagyaguta paganay annahu la yuftiru apian yan miyali na diskaniyan buka. Apian yan miyali na diskaniyan buka taba alil jamaa kaans kaniyan mitapis iku kadaklan. Naman utuwag yan kaya wasya to mga ulama. Ay man niyan ayak yakun tanu nagyan ko to kay sisa. Ay kay man niyan napagargan tanu nagyan ko to kay sisa tanu. Ay man niyan nakanabatan kung parek wahtiyatan fi babi saum ago yan ko to ba pangalin sa yan ko to ay man niyan na babeden miyaribat kaniyan. Ay man niyan aba kanaba ulan nagyan ko to mele niyan wa ihtiyatan fi babi saum kagi ka pakayagi ko ta kay bukan niyan na puasa besuto. Way puasa besuto wallahu taala alam. Saya tanu buteman nagyan ko to kaya pamagusay tanu pengenin tano si ko wallah kaya kuan tano sa guna tuma waya manan niya na siya butano giya ko to pamana kaya puruguru daw no dina kaya pamagusay no mga ulama tano so ed na mapia nagyan ko to mono tano sa giyan kaya mga ulama tano sa Baram agusto mga ulama tano sa Marawi kaya manan yan na mga ulama siran ayar kina nagyan ko to maslaha ugup si ko pagtaw way kanabayran pagumpag ka so ay manan yan na mga Muslim bala-balasan siran wallahu subhanahu wa taala nagwaya manan yan na agyan ko to ba apang nitano si ikwallah paman na may sampay sa mga umurtano sa agyan kaya bulan na Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.